Nahugbak ang tulay dinhi sa Purok 2 sa Barangay Calyawa, Davao City. Humana sa pagbaha ug walay hunong nga pag-ulan niadtong adlaw nga Lunes, asa nakaapekto sa mga residente ug mga motorista dinhi sa maong lugar. Usa si Tatay Rudy Tandig, 80 anyos, uban sa iyang pamilya ang naapektuhan ug napugos na lang ang pamilya niini sa pagpas-an kaniya aron nga makalabang. Gibutyag ni Rodolfo Sumagaysay, residente sa mong lugar atol sa pagkikinabi sa DXDC 621 Araman Davao nga adunay dakong kalahian sa time travel ang pag-agi sa tulay ug sa Katwalan Road isip alternate route. Ako kay tulayan ma'am, kay ako mo stress sila diri doon raman. Pag kontra sa tuyok sila, layo ang kayo dito. Nya labon pa, makilit pa yun, rapid. Sumala sa dokumentong nakuha sa DXDC, Araman Davao gikan sa DPWH, nagkantidad og 184.5 million ilawom sa contract ID nga 17LO-0133 alang sa concreting, widening ug reconstruction sa bypass road ug Calyawa Bridge sa kaduhang distrito sa Davao City. Gipirmahan ang kontrata ni atong Mayo 11, 2017 ug gihatag sa DPWH Region 11 ngadto sa Premium Megastructures Incorporated ug gitukod ato sa termino ni kanhi Davao City 2nd District Representative Vincent Garcia. Gani ato sa pagkahugno nangayo og dispensa ang buhatan sa DPWH. Ilang taog pasensya sa mga residente kay kinahanglan din sa nila motuyok og medyo layo-layo, no. So based sa to ang initial assessment kanina kay gatuan man nato immediately, no. Force majeure ang hinungdan sa maong insidente. So ang plano sa office karon is to immediately deploy ang ato ang Equipment Management Division aron mag-install og Bailey panels na mao'y mahitabong temporary na tulay while mag-request patag pondo sa pagbuhat og bag-o. Hinuon aduna nay nakita nga mga parte sa i-install nga Bailey panel subay sa gibutyag ni spokesperson Dean Ortiz isip temporaryo nga tulay samtang gina-request pa ang pondo sa pagbuhat og bag-o nga tulay. Gikan din hima kasama sa Barangay Calyawa, kauban si Radzuman Ryan Aligado. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radzuman Karin Beltran, Tatak RMN.